nindot kay niya akong lantaka ba? Kusog ni mo buto, testingan daw na ako, be. Wow, kusuga mo buto, oy. Aso-aso kong latagod. Ah, kato sila buknoy ba? Ako tong pangitaon, be, kay ako silang sapulan anis akong lantaka. Wato ko sa unahan, ako siyang pabutan. Ngawa pud karon ay mo kakadula bayasa ka to si Jeep Rocks no. Bilang ako na lang magdula-dula, wala man po si Jeep Rocks dire. Uy, tuara si buknoy. Timing sad siya ra isa, pabutan, be. Wala ka ba ito? Manira mo ka! Baka kayo kung lantaka, noy, no? Sakit kayo! Sakit mo na kayo no ha! Mula lagi na ako kinig ha! Labahin na kabato ron! Ay, labayan, day, kunin mo bato ha, usapan, be. Sakit na kayo no! Iha na ko, kay pangitaon pa na ako sa Jeep Rocks, kay mauna po to akong pabutan. Bantay lang yung kabirtuwa ka! Makabalos lagi ko sa mga bungol! Masuk ka ba? Kuya po dani oy sige ra bitag sugoon bay. Nagulat ato si Buknoy sa kuha ba kay nagsabot biya mi ato nga magdula mi. Uy, tuara si Jeep Rocks, oh. Karon ka. La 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 la. Agay! Nanira lagi ka Berto. Sakit akong lantaka, no? Nabungol ka? Yati ka palaway man kayo ka nangalay ra gani ko dire unsa matika. Ako ra ganing gitistingan akong lantaka ba, kung paka ba? Yati sakit biya kayo daw sumbagot ka karon daw. Ay, sumbagon, day, kunin mo ha, pabutan ka. Agay! Bantay lang ka sa kuha daw. Sige, dito na ako sa unahan, magdula na ako sa kulang taka, nga piti kayo. Bantay lang ka Berto ato na ko si Buknoy mabalos me. Yati, nabirtuwa to! Sakit niya akong kilig! Noy noy noy. Uy, Jeep! Nihilak lagi ka, Jeep! Gitirahay ko Berto dito bay. Baka kayang lataka bay. Gitirahan ang pagdani ko! Nihubagan niya akong kilid, no! Yate, gitiraan po di ay ka. Mubalos na, noy. Tara, balos na siya ta! Kaya na ako lang taka dito, dako kayo! Atangan ako to sila diri, be, basig mong balik to sila diri. Tura siya, Jeep, oh! Wala, oh. Pag ingon ako og fire, tirahi ha. Sige, Jeep! Ako rin bahala, Jeep! Asa pa man to sila, oy, wa pa man nangagi. Fire! Boom! Ah! Nakuha na po na ninyo ng taka, oy. Tira, Jeep! Fire! Tigasan mo kayo, magdakuman na nyo, ha. Tagam, sakit no. Da, kabalos lagi mi si Mua, maguna-una manggug ka! Tigasan mo kayo, mabed. Ako kayo na nyo, anyag ako, agamay kayo. Da, mauna! Ang saman, Jeep! Dulito na to, Jeep! Tara, noy, dulit! Tara! Fire! Tumawa na! Da, hilak lagi ka! Jeep! Daga na ta! Tara, noy! Dagat!